Guys, magluluto tayo ng chapsuy, no? At ito ang mga ingredients natin. Bagyo beans, so baboy lang amo, wala chicken, wala liver, so kanira nga ako ang ikon. So oyster sauce ug magic sarap. Mantika. Lamas ang ikuan. So napud ani ang baboy. So nagisa ta no. Sana to og ato ang ikuan lalo na pud ang baboy, no. Pamatay manok, patay atay, no. So baboy lang sa, no. So okay na ni. So gigisa ano mix. So mana ni. Pag nga natog tubig. So tubig kay man sabaw niya, no? So kani mix so gato asa ning painiton, no, atong pakuluan kulo sana to tabunan na to tabunan na to tabunan so kulo na bukal so na to ang iko ng carrots ug sayote na pod kani morning carrots ug sayote. Ang sayote ug asa ning kuan. Ato ni kuan i-plaster. Umanani to taw-tawran sana to. Dali, no? Umanani dala na to ang ikuan ng sani kaning red pepper ana sa mana atsala so mana siya ato ang ikuan Umanani to ang butngan og ni kani oyster sauce gibot nga na nako og kining paminta kana minta paminta na durog human ana to apchong ko nag magic, no, i-magic na to ni magic ko na to sa magic ani magic sarap kana para lami o pahuman na human ana pana na to asin, no. Moni asin, moni pangontra sa mga aswang dala. Kung ano mga pan muligno kana pangontra ni ning asin. So kani nang medyo ni blurred ang kuan kay nakuan day nabasa day daw. Nalibat ang mata. Lami daw kayo ang kuan pagkatimpla. So mona kani kuan cornstarch ni para kuan jud lasang sapsoy jud, no, para lami jud kani siya di lang ni kompleto ang ingredient ang kuan ni gulay wala lami olive flower o kana nalibat ang mata lami daw ni mo na ni sanay siya kana saan tawag ka ng dahon na kalimot ko so mo na ang dahon na no tawagan ng dahon so muna basta muna na ako ang gibutang so kani mo niyo tanaw nimo dagway jud kay lami jud kayo kani orag kani lami na jud kayo orag luto na jud ni ready to eat na jud ni lami na jud ni pwede na ni atong kayo ha kayo muna ni kani lami kayo lami kini gusto na pud ko pasimoto na hasang humuta kahumot malibat na pod